Hi, hello mga kalasanos, mga kapalogos, mayong adlaw, mayong udto, mayong hapon, mayong gabi, kanatong tanan no, kumusta? Adlaw dahil karong Lunes no, kitsa 18 na sa buwan sa Mayo, tuig 2026. Ug sa dili pa din no, shout out dahil ko sa tanan nga nagsunod ang tramahan no, salamat kayo sa pagsubaybay no, mga kalasanos, mga kapalogos no. Ug karon sa sumpay ning sugilano nga sinuwat ni BB Omega Flores. Part 11 na ta no mga kalasanos no, part 11 na ta. Maid of Fortune. Musulti man gini siya bakin sa iyang may love pa? Ipadayon lang gini nako ang pag-video. Unsa man ako pagsulti nimo, Angel? Unsa to? Unsa to yung gisulti? Unsa to? Hoy, Marvin! Unsa to yung gisulti? Marvin! Ay, bahala ka di, oy. Mauwawan, medyo ka ugma ba? Bihaan na ti ka, oy. Ay! Skambo ang Pinoy niya, oy. Buga at ang bukto nining kanahan, oy. Di ka ni, di. Ay, ugma ka lang. Ay, asula. Ay, wala man gihapon ko duka. Unsa man ako pagsulti nimo, Angel? Nasayo pra tingali ko paminaw, oy. Dili to Angel ang iyang kisulti. Nasayo pra lagi tingali ko. Ay, wala. Wala, stress pasado naman iskadlangon. Matuog na ko, eh. Alas 7 naman dispuntak. Nahinanok pa man ni pag-ayos, Angel. Unsa ka din siyang orasan na tuog. Mas una pa man tingali ko natuog niya. Magkinahinay lang ko. Tingali ko kamata si Angel. Pagpaminaw sa Lex Pinon. Nainanawag niya. Si Atty. Tingali ni. Pukaw na lang ni nako siya, oy. Angel. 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 Sorry nga gipukaw ti ka ha, pero damo ko'y nanawag nimo. Si Atty. Tingali na. Angel. Mata sa uy, nainanawag nimo. Bagal lang. Uy, hala. Nihakok manigbalik. Ako na lang nito bagon, eh. Uy. Gikuptan man niya kukot ang iyang cellphone. Saan man ako pagtubag? Bisit! Wagin mo tubag? Wa gani! Alam ko na panuyo, Bi. Bi, ako nalang panawag, Bi. Gutom na rin ako na. Saan mo itong pamahaw ni? Bisit! Maayog yung pagkatuog ni Angel. Wa naman sad ang nanawag. Si Atty. Kitngali to ba? Kaikog ba ini, uy? Oh, nanasad. Pugso na lang ginin ako pagkuha sa iyang kamot ang cellphone, Bi. Nakuha na cute. Tabagon na ako ang... Oh. Uy. Number man ni Ryan? Oh. Hello? Ay, salamat. Itubag na gitahon kang babayana ka. Rona? Oh, hala, si Irene ang nitubag. Ambi.
Maayo kay nakahuna-huna nagigmugtubag. Han, asa man mo karon? Ay, saba lagi. Oh, saba gyud. Narain taon Miss Karsada. Ginoo ko. Diha na mo mabuntag is kalsada? O itaon day. Uy, kaluoy in town. Angang, wa man mo mabauli. Ikaw nga kong asawa, wa man ka makahuna-huna nga may bana pabaday ka. Sorry, Han. Unsaon nga... Kana na sa imong amiga ang nabuot. Huh! Wa gid ka kabarog sa imong pagkaasawa, Irene. Sugot ra kag mabuntagan sa karsada ang imong bana. Nauwanan pa ko. Ginoo ko. Nag-uwan di gabi eh. Oo, itaon. Teba. Ayon mo niyan tag-iya ng cellphone nga ikamay nito bag. Natuog pa. Maayo ni mo no kay nahinanok yun mo diyas inyong nahimutangan. Kay hangtod karong orasan na tuog pa man ang kanahan. Han, asa man day mo dapit? Unsa man nakapamahaw na mo? Ay, pasensya gyud. Unsaon nga naman may diri sa hotel ni Attorney Good. Hotel ni Attorney? May hotel din si Attorney? Paano kami, be? Naunsa mo ka? Oh, Angel, sorry gid kaayo ha nga nanghilabot ko sa imong phone. Pero honest, siya may unang nanawag. Nagtuogan ni kong si attorney maong akong gitubag. Okay ra na. Ang dili lang okay, kay nisulti ka bahin ining hotel. Pero wa mo ko musultiun sa nga hotel. Kay nasakpan man ti ka. Oh, Kung wa pa ko makamata, di ka kamusulti asa ta? sorry Angel. Naluoy magug ko nila. Sa karsada ra in taon sila nabuntagan. Og nituo ka. Oh. Kadtong mga dagwaya, magpabuntag tos karsada. Pero Sa ako nang giingon, nga dagko na to sila. Pasag dito. May pagmatugag balik. Oh. Ang saman, gigutom na ka. Doon na ra may libreng breakfast. Ato na lang ta na. agad ako nimo. Unsaon naman lang nato ini karon? Gutom na ra ba kayo ko? Anong balag na itong bayhana eh. Musulti naman unta to sa Irene, asa silang hutila. Haya-haya gud nila. Naghotel sila. For sure, nato'y libre nga breakfast ba? Samtang kita din na mahulat ang abog. Napamdingali ko'y 100 kapin sa akong pitaka. Mangita ng tagkananan sa dapli-dapli na para makapamahaw ta. Dali. Makalagot, uy! Nagtimi-timi man ka. Nadagang pagkaon, oh. Okay na ni. Nibaw ko, oy. Nagunahuna ka sa imong bana. Ayaw to sige ko na huna. Kaon nagtarong diha. Angel, kung makatrabaho na unya ko ba, mamahawa na lang mi sa mansyon ha. Asa man mo puyo? Wa pa man tumatugod pagbalik ka inyong bahay. Mangita lang una mi kaabangan. Aw, hinuon. Pwede raman mo mangabang og kwarto. Kay duha raman mo. Ako na istoryahon si attorney. Tuod. Human na kahagpamahaw si attorney? Di lang na to i-check? Na, unya pa to mamata, oy. Kay hubog kayo to gabi eh. Nganong kay man ka? Oh, Nag-uban mo gabi eh? Nigawas ka sa diyan nakatuhog ko? gitawagan ko sa waiter sa bar. Gipakuha si attorney kay hubog kaayo. Maninay tabo. Ay pagunahon nag-unsa diha. Pero Pero unsa naman sad? hupok man ka sa gabi eh. Sigurado nga may hangover to, inigmata. Doon to na to eh. Ati manon to na to. Ngigagod niya. Siya'y hubog-hubog. Kita'y maghagog at timan niya. Ang ato man siyang amo. Oh, Gika na to din he. Diretso na lang ta dito niya. Dadaan na lang na to sa pagkaon. paserva na lang to nato siya, oy. Pag iyagod siya. Serva na to siya pagkaon siyang kwarto.
Tawag itong balik si Angel P. Pagisultihi si Irene. Gilagot ako. Di ba ko ganahan makadungog sila mga tingog? Anya? Okay na ka nga tibok adlaw ta nga maglaroy-laroy, ani? Kinahanglan ba yung kumaligo, ah? Ligo. Uday, no? Mugawas na ba yun imong kilikili power kung di ka malakaligo? Mo na diha. Mong tawagin na yun si Angel. Ina nga mamalik na ta sa mansyon. Ay, kalay pa na be. Di pala yung ganahan makadungog silang tingog. Imo lang phone gamita. O sabi yung number ba? Naraw. Okay. Sorry, wala kay load. Di malas ba yung kahimtanga, uy. Paluda yun. Wala ko pansit, anak. Anya, unsa ko man nato ani? Ay, saba, be. Ay, saba. Kay maghuna-huna pa ko. Ay, pasila ni mo, uy, dali aguna-huna, kay tingalig baabtan tag-unto. Unsa ko naman lang ato pa ni unto ani? Oh. Usara yung sulbad inihiro na. Oh, unsa man? Manaygon ta. Unsa? Pwede ko, ay! Never! Sa alas Katawa. Makin na makakwarta ta. Sige na. Balik. Yan, uy. Hindi na ba? Sige Hindi na. na ito buhaton yan. Di na. Kaya na. Sa, katawa ko yan. Pag mo hatas meron. Sa alas 2, siyang takna. May nataho sa pasungan. Gitag na ug kinatuhuan. Manunubos sa kalibutan. Ani akabi, ning gabi isa among pagdaygon, ug hinaot pa, nga kaninyo dili makatugaw. Pasko karon, panahon sa kalipay, kay nataunan ang manunubo sa kalibutan. Balik. Kay nataunan ang manunubo sa kalibutan. Ay, paway sa tayan, uy. Sakit na kay kung tutunan o kinanta. Pipila naman atong kita diha. Masinsiyo man na, uy. Nagkanam din niya itong napanaygunan. Pila gani, pila. Ano na papel man? Pila man na? Daan ni sinsiyo. 430, 1, 2, 3, 5. Uy, hala. Gamay na lang di ay aron mahimong 500. Puna na ito ka sa? Ay, naku, uy. Pato na itong 500. Man lang, doon na tayo pang nutsabuin na. Aw, ikaw nalikanta. Oh, sige, ako. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Yeah. Merry Christmas! Bayad mo, 200. Namas ko man, Minoy. Ikay mo hatag na mo, Noy. Naibaw ko, pero basahan ang karatula, oh. Ha? Karatula? Karatula. Nara, oh. Klaro, ana. Basahan. Nindot og tingog, tagaan og 200. Ang yabag, mubayad og 200. O siya man, klaro na. Naumsao naman lang nato iniyan. Imbis mapunan na iba na namin nun ang atong kita. Kasulaan ni, Manaygod nagbalik na. Ha? Imuhot doon atong kita? Ayuho na akong kanta lagi. Nga di ta magpakauwaw, Napakauwaw yan. Sakto na to. Ayaw, promise. Di na ito mauwawan. Dali, sunod ako. Silent night, holy and heavenly peace. Gipakpakan ka, sweetheart. Masa na? Tuo na kang di na ko mayabag, no? Ay, nindutag yun ini mong tingog, sweetheart. Hindot kayo. Sobra na tingalas 500 ang atong
kwarta? Ato pa tunog sa kalibo. Madi na ko, uy. Di na ta pagkauwaw, anak yan, uy. Sakto na to. Pagkauwa kun yabago na to, pero nindot man. Daghan pa bang magpadaygon bisan akapila ra ta. Ay, masublain niyo, uy. Asa man ta? Mamalitag imong cellphone. Sige, sige. Malagro-lagi nga, na-excite ka, nga may paliton ta. Sige raman unta kag ikog-ikog. Angel, importante man gud ang cellphone. Ayaw lang ko ng mahalon gud. Basta, ato na ta. Okay. Oh, Unsa din na? Let's sing Merry Christmas and a happy holiday. This season may we never forget the love we have for Jesus. Let him be the one to guide us as another new year starts. And may the spirit of Christmas be always in our hearts. Wa pa ko masayop, Angel? Mura na kinag sila si Ryan ug Luna. Mura bitaw, no? Tana, atong duolon. In every prayer and every song, the community unites, celebrating the birth. Be always in our hearts. salamat din niyo. Salamat. Thank you. Salamat din niyo. Dito na siya mo panaygon sa bikiri, kuya ay. Napailain. Dada, dada. Kutasa ka taha, uy. Ako rin mo hatag ninyo. Oh, Hala, nito nga na lagi mo. Kuyog mo na mo. Di mo? kuyog mi. Ay, salamat in taon. Nakabalik na gid sa Miss Mansion. Kaligo na dito, Rona. Kaya nanimaho na ka. Di ka maligo? Maligo, uy. Lakaw na sa imong quarter. O lagi, uy. Grabe, di ka what? Di pa mo manood? Manudoy. Ay, di pa man unta mi mamalik din Ay, saon. Ang kasing-kasing sa buutan nga asawa, murag nahumok. Murag mamon. Di man makaantos, uy. Oh, uy. Nanawag na ang nahupog ka PE ay. Hello? Hello. Pwede mangayo og favor? Nasa man? Kining sakit kay kong uo. Malipong ko kung mabarog ko. Pwede mo kong arion? Hoy, Mervin. Kay bao ba ka? Ngawa na ko diya sa hotel? Naanak ko diri sa mansyon, uy. Oo. Mau ba? Sige na lang. Bye. Ang kwangkol ay. Nagpakonsensya pa. At tuon ako siya. O dili. Mau ba? Sige na lang. Bye. Ang kwangkol ay. Nagpakonsensya pa. At tuon ako siya. O dili. Ay. Asula tawahan na, uy. Itagaan yung kong problema da. Pero, bahala siya, uy. Manawag ko yung taga-hotel nga mo'y maatiman niya. Pero, wait. Haskag babayang ipadas taga-hotel, no? Oh, anong nagbabay? Kimper. Pero, kung babae, good, posible nga magka-interest niya. Pero di sabaya ikadinay nga may pagkagwapuhon sa betong kanahan nga abogado. Uso ra bang mga chinito ron? Ingalig matripan. Matuko, dili. Matuko, dili. Atuko, dili. Mato na lang. Dili lang, uy. Mato lang yun. Di lang yun.
Sakitas kong oe. Daghan gid kong nainom gabi eh. Wa magi ko mainom naman. Huwag ni ko may baho. Giyon siya na ko pagsaka din sa penthouse. Kaya na tingalinin ako. Nga mo balog ko balik. Mubaragin ko na. Manawag na lang ko room service. Manalay akong hangyoon. Uy, siya. Hello? O, tiya, padung na ko. Oh. Mo ani siya. Iya kong anhiyon. Nikirsan ako. Nga na kay pag-care na ko ngay mong bana. Nakaako ka pagpasagad na ko. Nakaako ka nga. Dito ra ko matog sa asiras. Dito ra makatog ang imong bana. Ug nanay ko na lang aron dunay ikapalit og makaon. Han, sakto na. Sakit na kayo akong tukan nga naminaw ni mo. Sorry na, good. Sorry, kid kaayo, Han. Grabe mong gud kay kang nagpa-manipulate anang angel. Di na ka magkahuna-hunaon sa sakto. Han, paminaw. Paminaw, ha? Doon ako isulti ni mo. Unsa man na? Pasudlon kong trabaho ni attorney. Ha? Ani na lang, Han. Kung makasugod na unya kong trabaho, mangita taglaing kabalihinan. Aron makafocus na ko na itong duha. Nimo, dili na ako magpangikog ni Angel. Unya, kung makatigom-tigom na unya ko, magpatukod na tagbalik sa atong bay. Di ba? Okay, Han? Okay man, Han. Pero unsa man? magpabili na una ta din is mansion. Bisan may trabaho ka na unya. Pero, Sige na lang, Han. Sige na lang. Ako na lang mo adjust. Otngon ko na lang kanas Angel. pero Han, di ba mas maayo man nga magpuyo lang yun nga kitara? Oo. Pero mas bintaha man kung naata din higot kay libre man. Mas dali tang makatigom. Oh. Di ba, Han? Nagpatabang na lang ko sa taga-hotel nga makaswa din eh. Sorry ha. Nahasol giti ka. Gabi pa man ko nimo gihasol. Ha? Nanya ko ipakita nimo, pero unya na lang. Nagdaan na lang sa daay kog imong pagkaon. Wawa ini eh. Nagpasilbi na mayroon ko nimo. Unya na kauwaw. I-reserve sa na. Ha? Asa man mukaon na ka? Sakit kay kong ugot. Doon ako'y gida nga pawa sa hangover. Nangutan ako sa waiter sa cafeteria. Kay bawra man sad sila. Imna na lang niyo. Wait sa. Magkuha kong tubig bugnaw. Huh? Bugag kay kagkalag dong. Siya put na ipasabot. Pero, kung sa may iyang buti pasabot, dili na makalabaw sa kanindot sa kong kibati karon. Feeling na ako na siya asawa. Imna ni. Okay ka lang? Kang! Okay ka lang? Okay ra. Naunsa man to eh. Ngarong napandol man ko. Ayaw paglihok. Nabuak ka na ba ang baso? Tingali basamad ka. Nga kisa may mupunit anang mga buak. Nawag ka tag room service.
Lingkod lang sa kama. Dito na ko sa couch. Hindi rin lang kay tingaling masamad ka. Oh. Diya ka. Hinay lang. Mga ka doon ha. Manawag ko room service. Okay na. Magkuha lang kog laing nga bugnang tubig para ihumol ang effervescent ug imo nang mainom. Thank you. Lord, i-grant ng akong wish, be. Kami lang ang magkadayon ni Angel. Ikaw naman kinakasabot karon sa akong gipati. Ikaw rin naibaw unsang kalipay ang akong gipati karon. Ikaw rin naibaw sa akong gipati. Gusto na ko siyang kaaksyon o hugot. Hagkan. Pero, dili pa proper. Wa pa ko'y katungod. Maong hangyo ng ko, Lord. Tagay ikog katungod niya, be. Please. Naghihinay na gid kog lakaw ha. Oh, okay. Nyara oh. Thank you. Imna na. Nagkurog lagi na imong kamot nga lagunit sa baso. Ha? Ang biday ng baso, di kitingalig imo nang mabuhian. Mayong pagpaminaw sa Lex Uy. Pino. Hala. Init lagi ka. Ah. Kilantan man ka. Wala tingalin eh. Ato tag ospital, uy. Ha? Ipawire siguro niya ako eh. Mawara ni. Ay kumpiyansa, Mervin. Mahangyo lang ko. Ayaw na ko biyahe, eh. Oh. Pwede? Wag yun si Angel. Ako na nasuta tibok mansyon dito ko sa taas, nanuktok ko. Wag yun kisaw. Oh, anong nabot mo sa kastaas? Naman sa malang ko, naa siya dito. Asa man di ka siya? Nilakaw kag balik? Tawgi na lang. Ayaw lang. Ato lang to pasagdan. Hinon. Bahala ka daw sa ato siya mauli. Ang importante nga, ni anata din hi. Di ba? Nagtugid siya maayo. Nihakok pa. Katugo na lang sa noon ko dama. Matuog na lang sa ko eh. Ako ang daw ng kama. Patapin lang. Gusto mo ni... Ganun, mura magtunay, nagpatong sa akong liog. Oh, uy. BTS. Nagdamo ko ba ka ni si Angel nga doon na si Karisling. Mayo man pagka-angkla sa BTS akong liog. May kanit, nagkamata ko. Kuya, unta to sa urom na. Hinayon ko lang sa pagkuha ni yung BTS akong liog. My God. Nagkahikap ko sa yung BTS. Kawa na ako magdahom ini. Unsay? Uy, hala. Sorry, Marvin. Uy, Marvin. Hala. Marvin! Hala, uy. Huwag naman na siya maglihok. Patay na ni siya. Marvin! Na-hospital si attorney? Maunay gisulti ni Angel. Maudi ay kalit siyang nawagtang. Tuwa din siya ni attorney. Hala, naunsa ka din sa attorney. Wa man sad musulti si Angel kung naunsa si attorney. Giatake, tingali. Oh, Hala,
Kung pananglit pamatay sa attorney ba, si Angel ay tag-iya ining mansyon. Paghilom ro na, uy. Ah? Patuyang raman kasi mong bakba, uy. O pagkanita mahibaw nga na ospital si attorney. Irene, pananglit naman sa danggiingon ni Rona. Bitaw, pananglit ragani. Bisan na. Dili mayo nga musulti mo, ana. Aw, aron di may musulti ingon na. Klaruhaw na. Nga na ospital si attorney. Pero pananglit ra maguto akong gisulti. Just in case ba? Hypothetical ra good. Bisan na lagi. Dili gyapon maayo. Dili na maayo. No. Hindi ko angay maratol. Okay ra na, Sir Mervin. Nakuya pa na siya tungod sa kumpatid nga. Nga nakaigo sa iyo apapangig. Pero, nga nung need man siya CT scan. Mangutan ako. Oh no! Posible siya nga magka-brain damage. Patay ko ini. Mapreso ba ko ini? Pero, huwag mo to na ko gituyo. Nagatugman ko. O nagdam ko nga. Kabayo ko. No, Lord, oy. Ayaw lang sa taon ipadami siya ang utok ni Mervin. Maluay lang sa taon kaniya. Og nako, sad. Angel, Irene, naalagi ka. Nagpahibaw raman ko. Wa man ti ka gipaari. nianhilang gyud ko. Wa ko mahimutanggod. Unsa gid nahitabo ni attorney? Nakuyapan siya. Wa pa siya mauli eh. Wa pa. Hoy, kinuo ko. Naunsa gid ka siya no? Ngano nakuyapan man siya? Naigo iyang apapangig. Unsa may nakaigo? Tiil. Tiil? Gipatiran siya? Wa man tuyo ah. Kinsa may nipatid? Ako. Unsa? Sultian na lang gitikas na hitabo, oy. Paminaw. Maunay na hitabo. Hala no? Kinuo ko. Tabang og ampo nga maokay ra siya ha. Kay mapriso gyud ko. Angel. Abi ni mo, wa ko kasabot sa kong gibati karon. Gusto ko makatawa pero dili pwede. Pero, gikiligid ko ninyo ay. Gikilig ba, uy? Ano kiligon man ka? Gikulbaan na rin ako diri ha? Simba ko baon sa siya? Oh, see? Na-worry na kaniya. Ang hangbi, delikado man sad ko. Kuyawan kog mapriso ko. Dili lang kamo angkon pero na-worry gid ka nga may daotang mahitabo niya. O lagi, na-worry ko. Pero tungod lagi kay kuyawan ko mapriso ko. Ayaw ko tagaig malis siya. Kinsay tagtugod ni attorney? Di aray. Oh, Ari dayon palihog. unsa di na po? Naunsa di ay siya? Adto adayon, Angel. Angel! Irene, nikaging man ko. Kuyoga na lang tika. Tana. Di kulbaan man kong maayo eh. Naunsa di ay siya? Attorney? Angel, Irene, Ay, salamat kay naulian na in taon ka, attorney. Sige, pagsulti lang mo ni Angel, ha? Ato ako sa gawas. Molingkod ako dito. salamat sa pagdani mo na ako din eh. Nagpasalamat gid ka? Nga nakasaman ko nimo. Wa man tunay mo tuyo ah. Wa man kay sa. Bisa na. Kung maunsa ka, Wala mo kumaunsa. wa pa'y siguro uy. Isitiskan pagod ka. No need na magadunta. Di pwede uy. May nang maklarog yun. Ako man isa. Kay kung
wa pa ko mahubog. Ang dili unta ni mahitabo. Sakto gid ka. Imo gining sa. Pero ako na nuoy sad-an. Sorry. Ay, sorry. Relax na. I-admit man ko. Pwede mo hangyo. O ako lagi mo bantay nimo. Oh. May launtag ma-okay ra ka. Okay lang unta ang result unya sa CT scan. Walang untay problema. Ma'am, palihog niyo kong fill up sa admission form. Okay. Diyan sa tika. Okay. God. Asay na ba ni nga imo lang i-grant ang akong request? May launtag ma-okay lang ka. Okay lang unta ang result sa CT scan. Walang untay problema. Ninduta sa mong gipati sa Exul TV. Para man ko gibayaw. Oo, ako lagi mo bantay nimo. Ninduta gas pamati, eh. Sakit-sakit yun ang igo sa empatid. Pero, sulit naman sa ang bugti. Sulit gid kayo. Thank you, Lord, ha? Thank you gid kayo. So, unsa man? Mo pauli una ka sa mansion para magkuha og mga gamit ni attorney? Gamit ni attorney? Oh. I-admit man kasi Oo. Nablangko ko da. Ako ra unta. Pero, di lang ko mo ato sa kwarto ni attorney, uy. Ikaw lang. Oh, ako ra. Sige. Ikaw loon ay bantay niya mintras wa ko. Balik ra ko dayon. Ay, lawgawa. Mamalit na lang yung ko mga gamit ni Marvin, uy. Di masad pwede nga maadto ko sa iyang kondo. Hasol na sad kay manawag pa ko siyang alalay. Pamalitan na lang ginako siya. Pero, mupauli pag ko sa mansyon para magkuha sad sa akong mga gamit. Yan. Asa ba ko ni mo dadon? Uy, imo magugong giguyod. Mangita tag lugar nga way CCTV camera. Ha? Kita nga lang makita na sa atong Angel. Kay, kanahanap ko ito. Bisan wa siya din makakita na siya kay connected sa iyong cellphone ang mga kamera din sa mansyon. Sa akong kwarta na lang ta. Oh. Sige. Time pa. Nawagtang ni sa kong huna-huna da. Kay tual raman sa ospital si Irene. Sa ato pa, ang duha ka mga kanahan ro di ayong naaron din sa mansyon. Ayay, utsa naman sa kay kibuhat nga milagros duha ay. Aw, i-check ang CCTV. Way tao. Way kisaw. Asa di ay ang duha? Bibi, i-playback be. Uy! Nara! Nagawa sila. Ug, tuwa pa ingon sa servants' quarter. Ha? Nagtuo ka sila nga way mga CCTV camera dito? Ha? Karon lang mo. Nara! Ang mga tampalasan! Ang mga hinayupak! Karon lang mo! Karon lang yun mong mga serepentiha mo! Karon lang yun mo! Oh, wait sa di ay. Isend ni nako ni Irene. Katong sagdanan sa una, ako ratong gitago ni Irene. Pero karon dili ko na ni itago. Kinahanglan nga makita ang ganyan ang kasalpahis anang duha.
Pero wait. Has kakatagihon si Irene sa? Okay ra. Tuwa bitaw siya sa ospital. Matabang ra siya dayon. Isan ko na ni. Mabunyagan kito iyang bagong cellphone. Nagkuha sa ko mga gamit si Angel? Yes, attorney. O iya pong mga gamit. Sugo lang ko kung may kinahanglanon ka ha, attorney. Dire lang ko. Okay. Asa man siya magkuha sa ko mga butang? Huwag pa magiging siya makadto sa kong condo unit. Muadto ka siya sa bahay ni Lola. Hinoon. Nakaila naman niya ang mga katabang. Bisan wa si Lola dito. Si Angel, attorney. Oh, Hello, Angel? Doon na kay Gisand? Huwag ko makabantay. Sige, akong tanawan. Okay, bye. No! No! Irene? Irene? Oh my God, Irene! Nurse, tabang nga akong kauban. Salamat ka may miabot nga. Makatabang na rin ni Irene. Pero sabi kisin ni Angel. Ano nakuyapan man si Irene? Syaro, kundi lang gihapon siya makamata sa akong gipadani nga video gikan sa CCTV. Karon, at timanon ko na ng duha ka mga bitin sa sud. Uy, si Mervin maning nanawag. Hello? Angel, pwede mo balik ka dire? Si Irene, gitabang. Usa man gisend ni mo niya. Kano nakuyapan man siya? Human makakita si mong gisend. Sorry ha. Pero gituyo to na ako para makamata na gyud ka. Sige, hilak lang. Pagawas ng tanan ni mong luha. Pero, di ara kutob sa paghilak ha. Ayaw pagunahon og unsa pa. Og labaw ng ayaw gid pagunahon sa pagpasaylo nila. Ganun nakabuhat man sila nako ini, Angel. Kaya nasobrahan ka mas kabuutan. Huwag man na ako magkuwang. Nagkuwang ka, uy. Huwag ko taon. Nagkuwang kas monitoring. Og bisan doon na ka mga sinyalis. Nagpakabuta-bungol ka gihapon. Nagpakatanga ka. Sa tinuod lang. Doon na pa mo laing video nga gitaguan. Wala ko gipakita nimo. Katong nahagbong sa hagdanan si Ryan, kay numdum ka adto? Unang adlaw tong Rona sa mansyon. Katong silang duha ang ditos ubos sa hagdanan. Doon na to'y milagrong nahitabo ato sa hagdanan mismo. Ako mismong nabidyuhan. Amang gani nga ako tong gipindot ang danger alarm. Mo tong nangahagbong sila. Unsa? Wala'y tinuod. Pero ako lang tong giutong. Kinabalaka kung maunsa ka. Pero nahitabo naman sad ni. Wala ko kaagwanta, uy. Gisandan ta na lang yun ka. Di man ni ikadinay kay kuha man ni sa CCTV. Di man ni na ako gihimo lang. Gani, padung naman kong bulabog nila. Pero nanawag mas attorney. Nga pabalikon dayon ko din kay nakuyapan ka. Kung nilupa dayon ko din O katong duha ka mga siripente, nagtagbaw to silang kaugalingon. Kung nag-unsa pa to sila, makita ra to CCTV. Nga pugo, gyud. Wag sila makauna-una nga posibleng may CCTV gyud sa servants' quarter. Hinoon, ang tao, bisan unsa pa ka-bright, kung panuwayan na gani, mabugo man gyud na. Napamatundaan na bitaw na natos ato mga pinalanggang mga leaders gobyerno. Mga bright ba na sila? Pero, masudlan na ganig bakukang ang mga utok, mga bugo gyud oy. Inana ra na. Naunsa man sila. Ganong nag-unay man sila. Hay, pastilan ni mo, Irene. Hangtod ba di ay karong mga segundo, ha? Dito nagyapon kang manag-agaw gyud na sila. Bisan imo pa na silang ipadi
Kung mauna, gituntura day ko ni Ryan. Oo, oy. Wa pa gid ay gihapon ka makarealize, ana. Pero ngano nakahimo man siya, ana? Unsa may sa na ko niya? Wa kay sa niya. Siya. Siya ang may sa nimo. Ako silang atuon, Angel. Ayaw. Ha? Doon ako'y mas gwapong plano. Unsay? Ayaw na sila i-confront. Pasagdi una. Pero, Easy ra kayo ng imo silang atuon. Sudyaan. Kumunasad kayo na. Ikaw pa'y maugtas. Kay mohilak magyug ka. Kay sakit magyud kayo sa imong dugan nga gitunto kas lalaki nga imong gitagaan sa imong pagsalig. O gitugyanan sa tibok nimong pagkatao. Imo pang gisilbihan sama sa usa ka hari. Bisan ko nang iyang worth, kamunggayng dos ra gyud. Di na lang sana himuon na tong joker. Ay. Iwasan na lang na imong paghilak dito sa chapel. Di raman ka ipa-admit. Dito lang ka, kay ako pa tumalikon sa attorney. Kay nabala ka na sa turon. oo. Kuyugan lang una tikas chapel. Tana. Careless whisper ang imong gisend ni Irene mo nga nakuyapan. Oh, unsa man na? Wa man ko kasabot. Ha? Wala ka kasabot, ana. Video scandal. Ha? Kasabot na ka. Sila si Ryan ug Rona? Lain sa kay ang original nga Careless Whisper video scandal ang akong isend niya. Mura na imong reaksyon? Kalma ra kay ka. Oh, Hinuon, lalaki man ka. Siyempre, bias jud ka. no, di na tinuod. Maglagot ko ang mga bana nga mutraydo silang mga asawa. Ay, musulti lang ka, anak. Kay wa pa man ka mahimong bana. Dili, Angel. Dili ginamay tabo na ako kung mahimo na unya akong bana. Hi, attorney. Pila ka milyon nga lalaki sa tibuok kalibutan ang misulti, ana. Angel, Murag 1% ra gyud tingalis mga lalaki sa tibuok kalibutan ang mituman sa ilang mga saan. pues apil ko na ng imong giingon nga 1%. We, Makalaom ka. nganong mula ako magyug ko? Tuod ay. Hain naman di si Irene. Tuwa sa chapel. Tuwa na ko siya gipatiwas og hilak. Dili pa niya kaya nga mo-confront nila. Dili na ako sila ipa-confront. Ikaw ang magbuot? Oh, kay bawo ko. Bisan muhilak pa nagdugo si Irene. Bulatikan lang ng Ryan. Okay na dayon. Absuelto na dayon na. Pues, lain ang akong ipabuhat niya. Lain nga klase sa silot. Oh. Pero, kinahanglan, nga ako ba kitong sulsulan pag-ayo si Irene? Kinahanglan, nga makonvince kit siya sa gusto na akong mahitabo. Oh, Angel, ayaw lang siya tudlo sa paghimo og krimen, ha? Bisan ko ing anak Mervin, uy. Okay. Sweet revenge akong tawag sa akong plano. Sweet revenge? Time's up. Time's up na, sweetheart. Di na ko kaya. Yun ka, 10 rounds to. 7 pagani. Di na lagi na ko kaya. Unya na lang to, ha? Or ugma na lang. Wala ko hangin. Hapdos na. Unsa? Ayaw ba yan? Unya ka no sa pamanta makausapan ni B. Nga mamalik naman to sila. Di pa to mamalik, eh. Mayong pagbuminaw Naadmit sa mo si Lex attorney. Pinoy. Si Irene di ay. Mupaulit naman dito sa mansyon. Si Angel naman gutoy mo bantay ni attorney. Okay, ratog mo pa uli sa Irene.
Pwede rin ko musibat kung makatuog na siya. Ani, una di kasi mong quarter. Oo, di ay no. Basta wa lang si Angel, safe raman ta. Safe ra gyud ta. Mao nga i-reserve lang una na to ang nahibilin nga tulok ka rounds unyang kapi, okay? Kagilog. Okay, sweetheart. Hala, nananawag ni mo. Si Irene. Nana din siya cellphone? Oh, nanap ito. Gipalitan sa Angel. Maubitag tong nibaw siya nga sa hospital sa attorney kay gitawagan siya tong Angel, tong gaga. O sige na, tupag ka na. Okay. Hello, Han. Han, basin karon kuno tumuan na ang mga technician sa CCTV nga gipaana ni Angel. I-check nila ang mga CCTV sa mansion o sa servants quarter. Unsa? May mga CCTV sa servants quarter? Og sunda ang lain pang sumpay ng Sukilanon nga sinuwat ni PB Omega Flores. Made of Fortune. O palihog dahil ko no, og subscribe sa akong YouTube channel. O daghang kayong salamat sa inyong pagkanunayong pagpaminaw.